Okay guys, time to allot my my pine tree na atubang. Ako ni siyang gisugdan og alot niya. Yung dangan ako kay ligara ang mga sakyanan. Pareha karon oh. So, kinahanglan ng alutan kay taas na siya buhok. Okay. Oh. Si Mami Ping ni. Oh, usab. Hi everyone. Hello, kumusta mong tanan? Niana po si Mami Ping. Welcome back to my channel. Gibungaw man ko oy, unsa naman ni akong utok. Karong adlaw aw karong buntaga akong alutan ng akong pine tree diha nga dugay na gusto nako alutan. Nya ni hangin, so ang akong iPad nga gitungtong nako sa kanang plant stand nag kurog-kurog pod, so mintras ako ning tukhan aron dili mag once hangin basin di ay. Okay, arang-arang. Alright, sugdan ko na.
duha na kabuk akong putlan kaning isa dire katong isa kani ako rin giputlan itong about a week ago. So kana siya grabe na kagahi ang iyang mga sanga kay dagko naman. Tiwason sa nako na. Dili ko mahulog. Mga sakyanan, sige na din sila panglabay. Nakupaw. Kagahi. Pasensya na sa sakyanan. Ay, ano nga. Dili lagi ko mahulog. Pero nahulog na ko ani nga sa una nahulog ko ani nagpintan ko. Kani ang hagdan akong gigamit. Kani nga hagdan akong gigamit hulog ko. Napintal ko sa balay.
huway sa ko oy. Kapoy. Okay. Thank you for watching. Sorry sa daghan kaayong sakyanan. Mao nang katabo basta mag video ko na. Na din daghan kaayong sakyanan mo labay. Alright. Please subscribe, like, share, and comment is always welcome. I'm Pink Permi. Please take care of each other. Bye.